Hi guys! Good morning! Ayan, nandito si Makoy. May Makoy. Koy. Koy. Saan mo kita na-order ako eh? Koy. Nanggigigil ako kay Makoy. Koy. Makoy. Langi man kanya mo Makoy. Langi man kaya mo miming. Sige katulog. Yan. Koy. Koy. Gusto ko siya kay ipuko na ako. Ato bang sa dito? Ato bang sa? Arte man kay ka, oy. Arte man kay ning Makoy na mo, oy. Arte man kay mo koy, oy. Arte lang kay ka. Arte kayo. Dili man din malipat yung camera. Buti naka-insert tayo, oh. Butas pala yung short natin. Kita tuloy yung panty natin. Buti na lang mataas yung t-shirt na nasuot ko. Yung blouse na nasuot ko. Koy. Mula aga, koy. Dire ka. Ipit ka. Dire, anak. Diyan ka. Oh, may viewers tayo. Hello guys. Gwapo kaya kumiming guys, no? Oo, arte kayo. Ano arte mangay ka? Beautiful eyes. Asa ka man to, koy? Asa ka? Atupang diri po. Atupang ba? Oo. Anong arte mangay ka? Anong arte mangay? Wanda, scotch tape lang. Ano mga arte mangkakay ko eh? Arte mangkakay ko eh. Ay. Arte kayo ni among miming, oh. Ano arte mangkay ka, koy? Arte mangkay ka, uy. Asa day ka ato? Asa day ka? Tubang na lang. Koy. Tubang koy. Koy. Isok ka mong Makoy. Isok kayo. Gusto siya mulakaw. Pinigilan ko siya. Gusto niyang alis. Maglaag naman po niya siya. Galit yan. Alis ka na. What? Naambak na agad.
Yan.